dinhi atong makita ang uluhan nining ato ang sermon o wali nining hapunon mga igsuon ato ning giuluhan og kinsa siya alang kanimo. No? Mao ni gipangutana ni Ginoong Hesus ngadto sa iyahang mga disipulo, ngadto sa iyahang mga apostoles sa dihang naglakaw sila sa dalan padulong ngadto sa ilahang misyon, no? Nga pagpangutana kinsa siya. So ato usab ning ipangutana nato mo ni atong giuluhan kinsa siya alang kanimo. Okay? So doon na tayo tulo ka punto nga mahinungdanon nga atong hisgutan mahitungod kang Ginoong Hesus, no? Una atong makita dinhi sa maong bersikulo sa Versikulo 22 nga niingon dinhi unya miabot sila sa Betsaida ug diay usa ka butang nga gidala sa tao sa mga tawo ngadto kang Hesus ug nangamuyo, no? Wala lang nila dad-a ngadto ni Ginoong Hesus ang maong tao kundi gidala nila ngadto ug sila nangamuyo, no? Nagpakiluoy ni Ginoong Hesus nga unta hikapon niya siya, no? Wala ta masayod ug unsay relasyon ining mga tawhana nining maong tao nga buta apan sa atong mabasa ug makita nato dinhi nga sila naghatag og pagpakabana, naghatag sila og higayon o panahon nga aron madala kini nila ngadto kang Ginoong Hesus. Ang ikaduha ni nga mahinungdanon usa nga punto nga atong makita mga igsuon mao ang deklarasyon ni Pedro mahitungod kang Hesus. Mao sa ning higayon na mga igsuon nga sa dihang nangutana, kaduha nangutana si Ginoong Hesus mahitungod kaniya unsay gisulti sa mga katawhan. Daghan ang gihinganlan, Juan Bautista, si Elijah, gihinganlan sa diri nga ug uban nga mga propeta, no? Akong tan-awon pagbalik sa 28, ingon sila, ug sila mitubag kaniya si Juan nga tigbautismo. Ug ang uban si Elias o Elijah, ug ang uban usa sa mga propeta. Mga igsoon kaning giingon nila dinhi nga pulong nga usa sa mga propeta sama ra ni siya nga dili propeta. So wala gyud nila hatagi og pagtahod, no? Wala gyud nila hatagi og gibugaton ang pangalan ni Ginoong Hesus. Kay moingon ka og usa sa mga propeta nasayod ta mga igsuon nga naa say daghang propeta nga bakakon. Naay daghang mga propeta nga dili propeta sa Ginoo. So mao ni ang pag-ingon nila nga usa sa mga propeta wa ta kay baw kinsang propeta ha ang ilahang gisgutan. So makita nato nga wala gyud sila'y pagtuo ni Ginoong Hesus. So ang ikatulo nini niingon dinhi nga sa bersikulo 30 nag-ingon dinhi og gipahimangnuan niya sila sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. So ang ikatulong punto nato mga igsuon mao ang dili pagsugid mahitungod kang Hesus, no? Gibawran sila ato nang mahibawaan ngano sa pagpadayon nato. So atong nanawon ang una, no? Iayo ang buta ni Hesus. Kining pag-ayo ni Ginoong Hesus mga igsuon gihimo niya sa duha ka hugna, no? Gihimo niya sa duha ka hugna ang milagro ang pag-ayo sa usa ka buta dito sa Betsaida. Ug mao kini kun atong tan-awon maro ni bugtong nga ebanghelyo ni Hesus nga diin naghimo siya og pag-ayo sa makaduha, no? Sa atong mga natun-an ug sa atong natiman-an ug hibaw-an inighimo ni Ginoong Hesus og milagro o pagpang-ayo kausara gyud na mahitabo. Kini din dapita mga igsuon makita nato nganong kaduhaman ato usab ng mahibaw-an sa ato unyang pag himay-himay niining ato ang sugilano, no? Mao ni giayo ni Hesus ang usa ka buta sa Betsaida apan ang pagkaayo na hitabo sa duha ka hugna. Sa sinugdanan ang tao kining maong tao makakita lamang sa mga tao nga ingon nga kahoy nga naglakaw. So sa ato pa dili gid siya completely blind. O dili siya buta sa iyang pagkatao. So sa ato pa iyang pag-ingon nga makakita siya sa mga tao apan ang iyang pagtan-aw mga kahoy, no? Mao na nga dili gyud matukib sa pulong kung ang imong panan-aw sa mga tao murag kahoy, no? Mayo na lang unta kung ang imong pagtan-aw sa mga tao gyud, no?
Pero kani dinhi makita nato nga dili pagid blurred gyud kayo ang iyang mga panan-aw. So dunay problema siya sa iyang pagtan-aw. Apan human sa ikaduhang paghikap gikan ni Hesus ang iyang panan-aw nahibalik na sa hingpit. So sa ato pa nakita nato dinhi ang atong gisgutan nga duha ka hugna nga gihimo dinhi. Kini nga passage nagpasiugdan ni sa gahom ni Hesus sa pag-ayo og hinay-hinay nga proseso. So kinira sa dato mabasa dinhi mga igsuon nga ang pag-ayo ni Ginoong Hesus gihinay-hinay niya, wala niya idirekta, unya usa ni ka proseso sa espirituhanon nato nga pagsabot. Tungod kay kita nalakalangkob nining maong sugilanon nga kung kita mga igsuon aduna tay mga problema spiritually, no? Si Ginoong Hesus dili mo diretso nato og ingon nga mabalik ka sa imuhang lig-on nga pagtuo diha sa Dios. Daghang mga pagsulay nga ato ang maagian, daghan siyang pagabuhaton sa atong kinabuhi, hinay-hinay tungod kay ang paghimo kanato nga usag yun ka tiunay nga magtutuog ngadto kang Ginoong Hesus. Dili na instant, kundi usa na siya ka proseso nga dili kita ang naghimo apan si Ginoong Hesus ang nagpahimutang niya na aron inig-abot sa punto nga kita gyud makasabot kung kinsa si Kristo diha na ang kausaban sa ato ang kinabuhi. No? So makita nato dinhi kining maong paghisgot nagsugyot nga bisan kita ang mga magtutuo mahimong magkinahanglan og panahon og dugang nga pagpadayag aron hingpit nga masabtan ang pagkatao ni Hesus ug ang iyahang mga pagtulun-an. So dili day sa tanang higayon nga kung kita adunay suliran sa ato ang espirituhanong kinabuhi o kaha ang ato mga panginanglan o doon na may mga problema nga physical o financial o uban pang mga naglangkob sa ato ang kinabuhi nining panahon na dili na mga igsuon nga ato lahi manggod ang atong pagtan-aw kung doon na tay pangayoon sa Ginoo gusto ta instant dayon kay niya na manggod taron sa mga panahon nga instant gyud tanan, no? Instant marriage, no, na ba? Instant noodles lang. No, instant noodles. Natanan na. No gusto kita nga naa dayon apan lahi ang pamaagi sa Ginoo sa ato kaysa ang iyang pulong nagaingon kung unsa man kalayo ang langit ug ang yuta ingon ni anak kalayo kalahi ang iyang mga paghimo sa iyang mga buluhaton. Lahi ang iyang pangunahuna kanato. No, imagine langit ug yuta mao na ang gilayon sa iyang gihimo, no? Ang iyang gihuna-huna kaysa atong pagunahuna. Kaya atong pagunahuna, mubo man kayo, instant na yun ta. No? So, dili ingon ni ana ang paagi ni Ginoong Hesus. Kung ato makita din, ang duha ka hugna, tan-aw nato sa Marcos 8:23-24, ang unang hugna din ni mga igsoon, makita nato nga sa bersikulo 23, gigunita ni Hesus ang buta. No? Gigunita ni Hesus ang buta sa kamot ug iyang gidala sa gawas sa balangay. No? Familiar nato. Kay ang katong iya usab nga gibuhatan og milagro ang giayo niya ang katong usa ka amang ug bungol. Wala niya palayo sa lalawigan apan iyang gidala sa daplin, no? Doon na gyud siya katuyuan nganong iya ning gihimo, no? So gidala niya ni Hesus ang buta gikan sa Betsaida ug giluan ang iyang mga mata, no? Sa karon sigurong panahon na naay mag-ayo niya luwaan atong mata iyo. Pero niadtong panahon na mga igsoon doon na sila'y gituhuan sad nga kanang dunay kaayuhan ang laway, no? Wala na karon siguro, no? Maintagwa na gyud, no? So ato makita dinhi pero ug makaingon ta bisag unsa pa na kay si Ginoong Hesus man ang nagbuhat, no? Wala may imposible niya bisag unsa pa iyang gamiton kay kada dunay siya katuyuan nganong iya nagihimo, no? Mao ni dinhi nga iyang gitapion ang iyang kamot, pag human niya butangag laway, gitapion niya ang kamot, diha, o gipangutana kung nakakita o makakita na ba siya. Apan miitubag ang tao, nag-ingon nga, ang akong nakita, mga tao nga murag kahoy. No? So, sa pagpangutana ni Ginoong Hesus, nga doon na kabay nakita, mitubag siya sa bersikulo 24 nga siya miahat o mitubag nag-ingon, nakakita ako og mga tao apan daw mga kahoy sila nga naglakaw. So dili paklaro ang paghimo ni Ginoong Hesus. Kay balo ba mo ani mga igsuon nga kini iyang paghimo niini do na say implikasyon nga mahitabo dito sa mga tao nga nagtan-aw kaniya. Una kasaksi sa maong paghimo.
Nga wala niya maayo dayon. So buhatan na nilag istorya, kulang panggahom ni Ginoong Hesus. Tanaw nila nga himuon nila nga ground ang katong wala pag-ayo din sa primerong paghikap ni Ginoong Hesus sa maong tao, buhatan na nila og istorya nga dili maayo labi na ang mga Parisiyo. No? Kini ako nang higayon sa Ebanghelyo ni Marcos nga nahitabo kini sa ako nang gikingon. Nagpasabot kini nga usa ka proseso. Umuingon kani tag proseso dili gina siya instant. Hinay-hinay na siya. Usa ka proseso sa pagpasiguli, sa pag-ayo. Mao ni nga nakita nato nga duha ka hugna. Atong makita nga kini usa ka spiritual nga aplikasyon, no? Aplikasyon ngadto sa tao, ang uban nga interpretasyon nagtan-aw sa unang hanap nga panan-awon sa tao, ingon nga representasyon sa limitadong pagsabot sa mga tinun-an kung si Jesus niya nang puntuha, kulang ba ang iyang gahom, no? Sulahi ang ilahang pagtan-aw apan ang mahinungdanon mao nga ang pagsalig nato ni Ginoong Hesus bisag katulo patay kapon upat na maayo apan kun atong masabtan ug atong mailhan ug atong nakita ug tinuod gid sa atong kinabuhi nga misalig ta ni Ginoong Hesus basta og siya na ang mubuhat iya ginambuhaton ug dili gyud ta niya pakyason, no? Sumao to ang hunang hugna, ang ikaduhang hugna mga igsuon dinhi sa Marcos 8 kapitulo 8 niingon siya dinha sa 25-26. Unya gitapuyon, no? Gitapion ni Hesus pag-usab, so ikaduha na ning hugna. Gitapion pag-usab ni Hesus ang iyang kamot diha sa mata sa buta ug ang tawo mitutok ug unya naulian ug tin-aw na ang iyang pagtan-aw sa tanan. So makita nato mga igsuon nga dili gayud kita pakyason ni Ginoong Hesus. Bisan pagkapila ta nangayo ug wala nato makita ang tubag sa Dios apan hinumdumi nga siya ang Dios nga mutubag sa atong mga pag-ampo. Dili lang sa atong panahon kundi sa iyang panahon kay siya mismo nasayod gud kun unsa ang maayo alang kaninyo. Dili mahimo nga kun unsa man ang atong gusto mo'y matuman kundi unsa ang kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi kay siya nasayod kun unsay maayo nga mga butang nga iyang ihatag kanato. So gisugo ni Jesus ang mga tao nga nahibalik na ang panan-aw niingon siya nga ayaw pagbalik dito sa balangay o silang lugar, no? Sa unsa man katuyuan. Ang katuyuan niya nga malikayan ang paghimo og mga talan-awon aron mapanalipdan siya sa dugang nga pakig-uban sa mga dili makasabot sa iyang pag-ayo. Mao ni akong giingon nga daghan kayo mo question. Mao na ningon si Jesus, ayaw pagbalik dito sa inyo ha. Ayaw pagadto sa inyong balangay. Kay malumos jud kas pangutana. No? Labi na gimingon siya nga ngano man to man maayo ni Jesus sa usa ka hikap. Mao na gituyo ug tumong og tuyo ni Ginoong Hesus nga dili siya pabalikon. Nga usa sad ang katuyuan aron malikayan ang paghimo og talan-awon aron siya mapanalipdan sa dugang pang pakig-uban sa mga tao nga wala makasabot sa paagi ni Hesus sa pag-ayo. Para walay question. Ayaw pagbalik sa inyo ha. Unya usa sa kabutang dunay katuyuan si Jesus aron dili mapunta ang atensyon sa mga tao sa milagro nga iyang mahimo samtang wala pa siya mahuman sa iyang mission dinhi sa kalibutan. Kaya ang mahitabo anak mga igsuon kun ang maong milagro mao na imo sentro sa unahuna sa katawhan mao na lang na ilang tan-awon og milagro ang milagro wala na. Sama usab sa mga katawhan. Kita usahay mo tutok tas panalangin apan wa na nato tan-awa o kinsa ang naghatag sa maong panalangin. Mao na nga bisan gani gamay na lang inig mata sa buntag dili ta magpasalamat sa Ginoo sa hangin nga atong gihanggab. Mao na makita nato nga panalangin sa Ginoo nga kanunay His mercies are new every morning. Wala gyoy daan nga gihatag si Ginoong Hesus tanan iyang gibag-o, tanan maayo ang iyang ihatag kanato, no? Aron usab malikayan ang pagduha-duha sa mga nakasaksi sa dili kumpleto nga pagkaayo. Katong kaduha, moingon sila nga dili man to kumpleto. So dili nagamhanan si Ginoong Hesus. Hinay na lang yung power, no? Pero dili na mao mga igsuon. Gipakita na alang usab kanato nga dili ta ingon ni ana kadali mo dawat ni Ginoong Hesus. Dili ingon ana kadali nga kita mabag-o diha atubangan ni Ginoong Hesus. Magmagahi ta sa atong kasing-kasing. Dili ta mo dawat dayon, dili ta mo tuman dayon tungod kay magpaabot pa kitag mga milagro o kahaon sa kay atong paaboton. Mao na ang mga rason nganong kaduha mga igsoon. So unsa may atong makuha ning pagtulunan?
Kini mga igsoon gihuban ni daw sama sa usa ka sambingay alang sa espirituhanon nga pagkabuta ug ang proseso gihimo hantod moabot ang maong tinud-anay nga pagtuo sa mga tao. Ingon man sa mga ani atong tawo nga buta. So doon na gyoy kahulugan ang gihimo ni Ginoong Hesus. Dili lang sa ingon nganong ingon man ani. Nganong kiniraman sa ding dapita nga siya giduhan niya, kaduhan niya siya mag-ayo doon na siya katuyuan. Kung ato magtuyo ang katuyuan, dili ni para niya kundi para ninyo. Para nato ang tanan. Ang mga magtotoo mga igsoon sa sinugdanan mahimo nga adunay limitado nga pagsabot kang Hesus. Tinuod na. Sa sinugdanan magduda ta. Wala ganit, usay ganit. Dili kay usahay, wala gyud ta motuo. Sa sinugdanan, labi na gyud siya mga pagtulunan. Apan pinaagi sa pagpadayon diha sa pagtuo ni Ginoong Hesus ug pagkig-uban kaniya pinaagi siyang pulong. Mulawom gayud ang ato ang espirituhanon nga pagsabot ug ang atong espirituhanong mga mata maabli diha kaniya. Sumao ni makita nato sa ikaduhang punto sa pagdeklara ni Pedro mahitungod kang Hesus. Mao ni ikaduha nga mahinungdanon nato punto, deklarasyon ni Pedro mahitungod kang Hesus. So unsa may deklarasyon ni ni Pedro? No? Kini nagpakita sa pinakasentro nga pangutana sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Mao ni pinakasentro, mao ni pinakaimportante nga pangutana ni Hesus. Dili lang adto sa mga disipulo, dili lang adto ni Pedro kundi alang kanatong tanan, no? Atong basahon ang kapitulo 8 again sa Marcos 27 ngadto sa 29 nag-ingon din ha. Si Hesus mipadayon sa paglakaw kauban sa mga tinun-an ngadto sa balangay sa Cesarea Filipo o sa Filipos, no? Ug diha sa dalan gipangutana niya ang iyang mga tinun-an nga nag-ingon kanila, sumala sa sulti sa mga tao kinsa man ako. Sa 28 ningon siya ug siya mitubag kaniya ug sila mitubag kaniya si Juan nga tigbautismo ug ang uban si Elias ug ang uban usa sa mga propeta. 29 ug nangutana siya kanila ikaduhang pangutana. Apan unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? Si Pedro mitubag kaniya, ikaw mao ang Kristo. Tumpak. No? Perfect. Sakto ang tubag ni Pedro. So kung natong tan-aw nini, ang tubag ni sa mga ang gipangutana dinhi kay kini sila naglakaw dili ni ang kauban ni ang mga katawhan kundi ang iyang kauban ni ang mga disipulo, ang iyang mga tinun-an. Sa diyang naglakaw sila padung sa Cesarea sa Filipos, diha niya gipangutana ang iyang mga tinun-an kinsa unsa may gisulti o unsa may gisulti sa mga tao kung kinsa ako, kinsa man ako. So dinhi nangutana si Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an kung unsay ilang nadungog o unsay gisulti sa mga tao mahitungod kaniya. So gitubag siya sa iyang mga tinun-an nga ningon ang mga tao nagingon nga ikaw si Juan Bautismo o Bautista nga nabanhaw. O ang uban ningon si Elijah. Nasayod ang mga igsoon si Elijah wala na siya moagi kamatayon. Gidala na siya sa Dios sa langit, pinaagi sa chariot of fire. Diretso na siya ngadto sa langit nga wala siya magagi og kamatayon. Ningon siya nga ang uban sad ningon og uban usa sa mga propeta. So walay kasiguruan. Sa ako nagikaingon mo ingon gani tag usa sa mga propeta, ambot kisa nga propeta ilang gipasabot. Pero sa ako nagikaingon dili ang tanang propeta sa Dios. Doon na say propeta si Satanas. Naa sila mga false prophet nga magtudlo og dili maaw nga pagtulunan. Daghan ang mga false prophet bisan hantud karon sa atong panahon mga igsoon nga dunay nagsangyaw. Mao lang inyong timan-i kun dunay magsangyaw nga dili mo tuo og Trinity, dili mo tuo ni Ginoong Hesus, kana lahi na siya nga pagtulunan. Tungod kay nasayod kita nga ang sentro sa atong pagtuo sa pag-ingon ni Ginoong Hesus sa pagkayam niya sa langit, gihatag na sa amahan nako ang tanang katungod ug otoridad. So siya tungod kay siya ang nagpalansang sa krus alang kanato. So makita nato, makumparar lang nato mga igsoon ang ang mga pagtulunan, no? So sa pag-ingon dinhi nga usa sa mga propeta dili gyud katuhuan ug dili kasaligan kun unsa man ang gisulti sa mga tao bahin kaniya ug sa 29 naging ug nangutana siya kanila
Apan unsa may inyong ikasulti, ni gikan siya nangutana pag-usab kung unsa gisulti sa mga tao, apan karon mismo personal nga pangutana. Ikaw o kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako alang kaninyo. So usa ka disipulo nga ginganlan og Pedro nga mitubag yun sa eksaktong tubag mga igsoon. Pero ato makita dinhi sa pagtubag ni Pedro nga dili ni eksakto man iyang tubag, mao na gitawag nato eksakto pero dili kompleto. Ato nang may baw-an ron. Ngano eksakto pero dili kompleto, no? So padayon ta. Nagingon dinhi usa kini kabug-at nga deklarasyon ang gitubag ni Pedro ug siya namulong alang sa grupo ug mipahayag, ikaw ang Mesiyas. So in behalf of the uban nga mga disipulo, siya ay nagrepresentar nga nitubag nga niingon siya, ikaw mao ang Mesiyas. So nganong si Pedro man ang mitubag halang sa iyang mga kauban. So ang picture mga igsoon makita nato nga kini si Pedro basin siya siguro ang leader. Siya ang siya ang kasaligan sa maong mga disipulo o siya ang dako sa mga disipulo, no? So kini nga pagsugid sa pagtuo ni Pedro usa ka mahinungdanong butang kay kini nagtimaan sa usa ka kausaban sa sitwasyon. So dinhi makita nato mga igsuon kaysa nangaging mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus ang paghunong niya sa unos. Naglakaw siya sa tubig apan ang unsay gitubag sa mga gisulti sa mga tinun-an, nakakita sila og multo. Nakakitag abat. Mao niya itong makita din sa milagro gihimo ni Jesus sa primero niyang paghikap sa mata sa tao, gipakita ni Ginoong Hesus kung asa ra kutob ang atong pagtuo, asa ta kutob nga mutuo gyud ta ni diretso ni Ginoong Hesus. Apan dili kita mutuo dayon, magduha-duha ta kay atong gusto gyud to see is to believe. No? So dinhi ang pagsugid dinhi kausaban, dunay kausaban sa sitwasyon, diin ang mga tinun-an nagsugod sa pagsabot sa tinuod gyud nga pagkatao ni Ginoong Hesus. Wala ni giingon din mga igsuon nga naana sila ni ana nga punto nga sila nituo na gyud 100% ang Ginoong Hesus apan dinhi nakto makita nga nagsugod pa sila sa pagsabot ug unsa ang tinuod nga pagkatao ni Ginoong Hesus. Just the beginning, no? Ang pagingon ni Pedro nga ikaw mao si Kristo, sinugdanan lamang kana nga dunay mga kausaban na sa ilahang pagka-espirituhanong pagkabuta ug pagkabungol. Sama usab kanato. Makita nato mga igsuon ang mga pagtulun-an nga gitudlo nato dinhi ni Marcos mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Ang gitudlo dining mga pulong mga igsuon ang mga tinun-an kita na. Ang gingon dinhi nga sila kamo na, kita na, no? Mao nang i-reflect nato ang tanang mga pagtulun-an atong gitakol dinhi, atong gisgutan. Kay kini mahitungod kanato labing mahinungdanon jud kayo. Dili na ingon nga dili importante nga mahibaluta kung unsay nahitabo sa mga dagan sa sugilanon apan gihimo ni dili alang sa pahinumdom niya unsay gihimo ni Jesus sa apostoles apan gihimo ni aron kita makasabot, aron kita makat-on sa mga pagtulun-an nga gitudlo ni Jesus diha sa basahon ni Marcos. Mao ni importante gyud nato nga atong hinumduman nga kining maong mensahe dili para sa mga apostoles lamang o sa mga disipulo kundi kining maong mga mensahe alang kini kanato, no? Ang tinuod nga pagkadisipulo na kinahanglan sa pag-ila kaniya ingon nga Mesiyas, ang anak sa Dios. Pandili lang kutob diha mga igsuon kinahanglan usab kita musalig ug duna tay pasalig nga bisan pa unsa kalisod ang atong agian, unsay mga pagsulay nga atong atubangon nga kita magapadayon sa paglakaw tungod kay ang atong kauban mao ang tag-iya sa tanan. Mao ang maghatag kanato og proteksyon, mao naghatag kanato og probisyon ug si Ginoong Hesus matinud-anon siya ang mga saad busa kun atong masugatan kining maong suliran og mga problema mga igsuon atong tan-awon nga si Ginoong Hesus matinumanon gyud sa iyang saad, no? Wala dinhi gipakita ning maong sugilanon nga kun unsa ang gusto naa dayon, no? Kay og mabutang nato sa hunahuna sa atong hunahuna nga si Ginoong Hesus inig pangayo na adayon mura tag nag-preach og prosperity preaching nga instant na adayon
Lord, gusto kong auto. Paghatag sa auto, kuwag ligid. Kulang. Pero dili na mao ang katuyuan ni Ginoong Hesus. Ang iyang katuyuan, nining maong pagtulunan, ang kausaban sa atong espiritual nga kinabuhi. Ang kausaban kung unsa man ang naa sa atong kasing-kasing nga atong gituhuan ug unsa ang naa sa atong hunahuna nga atong gihunahuna mahitungod kaniya, no? So kinahanglan gyud na kinahanglan og personal nga pasalig kung kinsa si Jesus ug unsay kahulugan ni ana sa kinabuhi sa usa ka tawo. Mao na may hinungdanon kayo nga pagtulunan, kinahanglan masayod kita, kinahanglan makaila kita ug ato gyung makita kung unsa gyud ang katuyuan ni Ginoong Hesus sa matag-usa kanato. Kini nga kahimtang maigsuon nagpasayugda kini sa kamahinungdanon sa personal nga pagtuo o pagsulti o pagsugid o pag-ila sa tinuod nga pagkatao ni Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas. Mao nang naghimo ta dinhi og dunay mga outreaches, naghimo ta og mga Bible study, doon natay mga small group, doon natay harvesters ministry nga atong magamit aron kita dili lamang kun unsay atong natun-an diri lang kutob kanato kun dili kun unsa atong nasayran, kun unsa atong nabaw-an, kun unsay atong nakita sa mga pagtulun-an ni Ginoong Hesus dili lang kutob nato kun dili kita signboard lang gyud ta nga mutudlo ngadto kaniya sa mga pagtulun-an ngadto sa katawhan. Dili kutob diri nato ma-spiritually ubista na. No. Mao nay katuyuan ni Ginoong Hesus mga igsuon ang pagsangyaw sa 12 niya kapinili nga mga disipulo, mao na ang iyang katuyuan nga mao na magsugod dinha ang pagsangyaw o pagkatap diha sa kalibutan sa iyahang pagtulunan. Ang tinuod nga pagtuo labaw pa sa gisulti sa uban. Mao man gituan nila, siya si Juan Bautista, siya si Elijah, siya usa sa mga propeta. Apan mga igsoon, ang punto dinhi, dili kun unsa ang gisulti sa tao mahitungod kang Hesus, kundi unsa ang imong pagtan-aw ngadto kaniya. No? Nay usa ka pastor example og usa ka kasal, no? Nga ningon nga gingan sa pare nga ikaw imo bang dawaton ang imong asawa sa tibok nimong kinabuhi? Nya nagunahuna siya, time pa. Nauna-on sa nako. Ug ikaw ang nahimutang dinha nga ikaw pangasaunon dili ka dili ka masuko. Di ka mag-alburuto nga gihuna-huna pa niya nga dawaton ka ba niya nga nana mo dinha. Padulong na mo sa salag sa kaminyoon unya ang iyang hunahuna wala pa nahimutang. Nag-ingon maguto nako akong igagaw nga okay kuno kay kang pangasauon. Hala, kamo na lang ang imong igagaw mo magminyo. Ingon ana na, dili kita magsalig kun unsa ang atong mga nadunggan sa mga tao. Dili kita mutuo, dili man sa ingon nga dili ta mutuo kung nakaila ta kanan iyang tawana unya ug atong mahibaw-an sad nga eksakto iyang mga pagtulon-an kana atong tuan apan dili ang mensahe ni mga igsoon nga dili gikan sa uban ang atong pagtuo kang Ginoong Hesus kundi gikan mismo kanato sa atong kasing-kasing sa atong hunahuna kung unsa ang atong pag-ila kaniya. Mao na iyang pangutana, kinsa man ako alang kaninyo? Muna dakong pangutana nga atong pagabaw nun sa atong kinabuhi, sa matag adlaw, kinsa man gyud si Jesus sa inyong kinabuhi. No? Bisan pa husto ang pag-ila ni Pedro, si Jesus sa ulahi nagpasidaan kaniya nga nagsugyot ug posible sayop ang kahulugan kung unsa ang iyang pagtan-aw sa Mesiyas. So gipahimangnuan usab din ni si Pedro, no? Kaysa sunod na to nga topic nini mga igsoon atong makita. Si Pedro ningon dinhi, ikaw ang Mesiyas. Ikaw si Kristo ang Mesiyas. Sakto. Pero kulang. Nga naman. Kaysa sunod nga mga bersikulo nga atong matun-an nga na balik yun mo kay haron na makahibaw mo nga sa umaabot nga bersikulo nga sa paghisgot ni Ginoong Hesus sa iyang kamatayon ngadto sa cross ug sa iyang pag-antos unsay gitubag ni Pedro, no, dili na mahitabo nimo. Bago pa gani siyang gaingon nga ikaw ang Mesiyas, ikaw si Kristo, karon iya nang gi-rebuke si Jesus. Grabihan ni Pedro, no?
Pero ingon biya ana. Dili ta mingon grabe si Pedro. Ning siya no, dili na mahimo. So ato makita ang katuyuan ni Pedro nga gusto niya ang Mesiyas, harianon nga Mesiyas ang iyang gusto, dili ang Mesiyas nga nagantos. Apan maunay katuyuan ni Ginoong Hesus dinhi aron pagantos ug paglansang ug pagkamatay sa krus tungod kaninyo ug kanako. So dihan ato makita mga igsoon nga eksakto ang tubag niya nga ikaw ang Mesiyas, ikaw si Ginoong Hesus ang Mesiyas, anak sa Dios nga buhi. Pasayop di ang iyang pag-ila kung unsa nga Mesiyas si Ginoong Hesus. Ang pangutana nga nagingon apan sumala ninyo kinsa man ako. Sumala ninyo kung unsa man inyong pagtan-aw. Usa kini kahagit mga igsoon kanaton tanan sa matag individual nga nagkinahanglan kini og pamalandong, no? Kinahanglan kini og atong kaugalingon gud nga pagtuo ko pag-ila ngadto kang Ginoong Hesus. Bahin kaniya o kung unsang paagi ang maong mga pagtuo nga nag-umol sa ato ang kinabuhi. Kung dili tinud-anay ang pag-ila nato ni Ginoong Hesus, dili usab tinud-anay ang atong pagkakristohanon. Tungod kay diha lamang mao ni siya pundasyon mga igsoon kung kita mituo gayud ni Ginoong Hesus nga siya anak sa Dios, siya ang Mesiyas, siya ang muluwas. Apan dili nato tan-awon ang pikas bahin sa iyang pagkinabuhi, ang pikas bahin sa iyang gihimo dinis kalibutan, ang atong gitan-aw maayo ang tanan. Pero sultian ta mo mga igsoon, kanang pulong nga maayo ang tanan, apil na ang atong kasakit. Kay ang pulong sa Dios na ingon dinhi ning kalibutan na in this world there are many tribulations. Panayaw mo kabalaka kay ako nang gibuntog ang kalibutan. Muagi gyud ta na. Apan maunay dagdahatag ka natong dakong paglaom nga si Ginoong Hesus ningon ayaw ka mo kabalaka, ayaw ka mo kaguol kay gibuntog na nako ang kalibutan. Maunay pulong nga ato ang ibutang sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Nga kun unsa man ang atong sagubangon gikan karong adlaw hantod sa umaabot, makita ginato nga si Ginoong Hesus gibuntog na niya ang maong pag-antos nga atong giatubang. Usa ka na pagsulay mga igsoon nga kung kita magpabilin magayod dinha ni Kristo bisan pa man sa atong mga kahimtang, bisan pa man sa mga pagsulay nga ato ang natilawan sa kinabuhi, matilawan pa sa umaabot. So mao ni dinhi sa ikatulo mga igsoon. Sa bersikulo 30 nagingon dinhi o gipahimangnuan niya sila sa dili ipagpanugilon kag bisan kinsa mahitungod kaniya. No? Kung atong tan-awon ang sugo ni Ginoong Hesus nga magsangyaw ta sa iyang pulong. Atong isulti sa katawhan kung unsa siya kapag Dios, ug unsa siya kamaayo sa atong kinabuhi, ug unsa iyang katuyuan sa pag-ani dinhi sa kalibutan. Apan dinhi nga maong bersikulo ningon dinhi o gipahimangnuan niya sila sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. So kung atong tan-awon unsa may rason nganong dinhi dili naman hinuon ta mo sulti niya, dili naman ta mo preach o musangyaw sa iyang pulong. Makita usab nato ang kahinay sa salbutan sa mga kadaghan sa mga tao tungod kay nakita na nila milagro ang katingalahang buhat ni Hesus. Panagpabilin gihapon nga wala nila masabti kung unsay lintunganay, gigikanan ang tinud-anay gyud ang mensahe ni Hesus nga angay o kinahanglan nga ilang makita o atong makita nga siya gayud ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga miyanis kalibutan aron pagluwas sa tanang katawhan pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. So gusto ni Hesus mga igsoon nga ipatin-aw ang iyahang pagka-Mesiyas diri kanato. Sa iyang kaugalingon nga pamaagi dili sa panahon nga atong gusto mao na nga iyang gidid-an ang mga katawhan nga dili musugilon kung unsa man ang gihimo ni atong tunguran ni atong higayuna. Mao na og atong tan-awon mga igsuon kun ang punto ni ining maong sugilanon, ang punto ni ining maong gitumong ni Ginoong Hesus ni adto rang higayuna nga dili siya musugot nga isangyaw o isulti ang iyang gibuhat kay duna siya rason. Gimanduan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga dili isulti ang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Iyang isulti mga igsoon human nga si Pedro musulti kaniya nga siya ang Mesiyas. Apan supahi kini
Sa sugo nga napasiugda sa limitadong pagsabot sa mga tinun-an sa tinuod gyud nga pagkatao ni Ginoong Hesus. Kini nagpadayag pinaagi sa iyang pag-antos kamatayon ug pagkabanhaw. Iya kining gipatin-aw ang iyang pagka-Mesiyas sa iyang kaugalingon nga pamaagi ug panahon. Mao na atong makita dinhi nga ngano man kini higayuna nga dili man siya iya magibauran nga dili musulti kun unsa man ang ilahang nahibaw-an. Bahay ni Ginoong Hesus unsay gisulti ni Pedro, siya ang Mesiyas. Apaningon siya nga ayaw mo panugilon nga ako ang Mesiyas. Gusto ni Hesus kay patin-aw ang iyang pagka-Mesiyas sa iyang kaugalingon nga pamaagi ug panahon. So dili pa panahon. Dili pa panahon. Nga dili ingong politikanhon nga leader nga lagmit gidahom gyud sa mga tao kay mao man nagitanaw sa mga Hudiyo. Wala sila motuon ni Ginoong Hesus nga Mesiyas tungod kay ang ilang gitanaw usa ka harianon, usa ka hari nga moabot diin ang ilang katuyuan mao ang politikanhong leader nga ilang gidala si Hesus nga himuon nilang hari nga mao ang muluwas kanila sa mga kamot sa mga Romano. Pansukwahi ang ilahang nakita. Mao na sila nga wala gyud sila mauyon sa gihimo ni Ginoong Hesus. Kini mayo sa kaminungdanon nga nag-ila sa tinuod nga pagkatao gyud ni Hesus ingon nga gisaad nga manluluwas. Apan wala gibauran sila sa dili pagsulti ni gayuna tungod kay iyang katuyuan nga sa iyang panahon ug sa iyang higayon nga siya gayud ang mopadayag nga siya ang Mesiyas. No? Bisan pa nining lawom nga pamahayag, si Jesus diha-diha dayon nagtugon kanila nga ayaw gyud mo pagsugilon. Tungod kay kun atong tan-awon ang mga disipulo, kaya nga atong tanawon ang mga disipulo sa samtang nag-ila kang Hesus, ingon nga Mesiyas, naningkamot gihapon sila. Atong makita dinhi nga naningkamot gihapon sila sa pagsabot sa mga implikasyon sa kinaiyahan sa iyang gingharian. Wala gyud sila kasabot unsay katuyuan ni Ginoong Hesus, no? Wala nilang masabti tungod kay ang ilahang gitan-aw usa ka politikanhon nga hari o gingharian nga itukod ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. So kung aton tanawon mga igsuon kining kapitulo 8 nga bersikulo 30 mao ni naghatag og pananahon pagpadayag sa ministeryo ni Ginoong Hesus. Ang iyang ulahi nga mga panagna sa iyang pag-antos diin gipadayag dinhining dapita ang iyang pag-antos ug ang kamatayon nga nagsugod sa wala madugay sa pagkahuman niining nga mga tudling niining mga passage. Mao to akong giingon mga igsuon nga pag-ingon niya nga pag-ingon ni Pedro nga ikaw ang Mesiyas, ningon siya nga wala ni dili nigikan nimo, dili nigikan sa unod kundi ang amahan mo ay naghatag kanimo og kaalam aron ka mahibalo nga ako ang Mesiyas. Pagkahuman iya nasa girebuke si Jesus Christ. Tungod kay gipadayag ni Ginoong Hesus ang mahitabo niya sa unahan. So kung atong tan-aw na kinatibuk ang pagtulunan mga igsuon nga kining Marcos 22 ngadto sa 30 mahitungod kini sa mapadayunong kalambuan sa pagkatao ni Hesus ug sa kamahinungdanon sa pagtuo sa iyang katawhan diha kaniya. Nagpadayon ang kalambuan sa iyang pagkatao tungod kay nasayod ang mga igsuon nga siya Ginoo, siya Dios, apan siya ni anang higayuna usa gyud siya ka 100% nga tao. Busa iyang gipadayag ug iyang gipakita ang mga simbolo o mga timailhan nga siya gayud ang Mesiyas pinaagi sa pagsugod o pagdeklarar ni Pedro nga ikaw ang Mesiyas. Dinhi ato makita ang kahinay gyud sa ilahang salabutan nga dili gyud sila kasabot. Kadaghanan sa mga milagro mga katingalaang buhat ni Jesus nagpabilin gihapon nga wala nila masabti, no? Kun unsa ang lintunganay sa mensahe ni Jesus nga angay o kinahanglan nga ilang makita nga kini usa ka panalangin. Usa ka panalangin aron sila makaila kaniya, no? Ug mawagtang ang ilang pagduha-duha ug motuo nga siya ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ang pan sa kinabuhi nga miani sa kalibutan aron pagluwas sa tanang katawhan pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus, no?
Hinumdumi nga dili lamang kini mensahe alang sa mga tinun-an sa ako nang gikaingon sa unahan. Kining mao mensahe alang kanatong tanan. Kay wala kitay kalainan usab sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus nining panahon. O kini atong mapanaminan nga ang atong kahimtang susama gihapon. Ilabi na gyud ang atong pagtuo nga nagpadayag sa kamatuoran nga kita kulang pagayod sa atong tinud-anay gyud nga pagtuo ni Ginoong Hesus. Nga bisan pa man gani ang mga tinun-an nga gipadayag na ni Ginoong Hesus ang kamatuoran diya silang atubangan, sila nagduha-duha. Si Pedro lamang ang nakabugto nini mga igsuon, nakahatag o kahayag nga nag-usab na ang ilang kahimtang nga nakita na nila kung kinsa gayod si Ginoong Hesus. Apan dili pa kumplito sama sa pag-ayo ni Ginoong Hesus sa maong tao nga sa primero niyang paghikap nakita niya ang mga tao nga murag mga kahoy. Ingon usab ni ana ang atong pagtuo nga bisan nakakita na ta kun unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesus, bisan atong nahibaluan na pinaagi siyang pulong kun unsa siya ka Mesiyas, usahay magduda ta. Ano mga igsuon nga ang atong ato agyong tun-an pag-ayo ug atong sabton pag-ayo kun unsa gayod ang mensahe nining maong pagtulon-an nga gihatag ni Hesus ang pag-ayo niya sa buta. Dili kini ingon nga aksidente apan duna gyud siya katuyuan, siya mismo nag-andam nining maong hitabo aron makita nato kun unsa siya kagamahanan, kun unsa siya ang tinud-anay niyang pagkatao ug ang iyang pagka-Dios, nga makita nato nga siya gayod ang Mesiyas nga gipadala sa Dios diri sa kalibutan. Mao na ang deklarasyon ni Pedro, mga igsuon, mo'y nagkapabuka sa atong mata ug sa mga mata sa mga disipulo nga si Ginoong Hesus gayod ang matuod nga Mesiyas. Apan ang problema kay igo na sila pagtuo apan wala gayod nila ipadayon ang ilang pagtuo. Kutob ra gihapon sila sa pag-ila tungod kay ang ilang pagtuo mabawra gayod mahitungod ni Ginoong Hesus. Apan bisan pa man ini mga igsuon, tanaw na ang atong kinabuhi nga susama kita sa mga disipulo, susama kita sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus, apan ang maayong balita mga igsuon nga si Ginoong Hesus wala pa mahuman kanato. Nagpadayon pa siya og panday, nagpadayon pa siya og himo og naghulma sa atong kinabuhi nga mahimo kitang matuod nga Kristohanon, nga mahimo kitang matuod nga sumusunod kaniya hangtod sa katapusan. Ug atong hinumduman nga dili gayud kita niya biyaan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Siya magpabilin nga mahigugma kanato, siya magpabilin nga maghatag sa atong panginahanglan ug siya magpabilin nga matinud-anon hangtod sa kanturan. Mao nay paglao mga igsuon nga dili nato makuha sa kalibutan, mao nay kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan ang pagpasalig ni Ginoong Hesus nga siya ang Mesiyas, siya ang muluwas, siya si Kristo, siya ang buhi nga Dios, siya ang pan nga buhi nga gikan sa langit nga naghatag kanato og kinabuhi. So atong makita kining maong pagtulon-an mga igsuon nga angayan gayud kanato ning tan-awon. Angayan natong ipabilin sa atong kasing-kasing tungod kay dili kini mao talagsaon nga mensahe ni Ginoong Hesus. Ang tanan nga iyang gihatag kanato nga mga pagtulon-an kun atong tan-awon subayon nato sa basahon sa Marcos, nagsunod-sunod kana mga igsoon aron inanay ug hinay-hinay unta maligon ang atong pagtuo sa mga gipadayag ni Ginoong Hesus. Apan dili nato kalikayan. Kung dili kita mututok kaniya, sigurado gayud nga mawala ang maong mga kahibalo sa mga pagtulon-an nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. Usa akong pagdasig. Tan-awa kung unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesus ug labaw sa tanan tan-aw ngadto kang Ginoong Hesus. Ayaw tan-awa ang mga katawan, ayaw tan-awa ang mga panalangin, kundi tan-awa ang gigikanan sa panalangin. Ayaw tan-awa ang imong kaugalingon, ayaw tan-awa ang imong kinabuhi, kundi tan-awa kung giunsa ni Hesus ang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ingon ni ana mga igsoon ng pamaagi aron kita mahimo gayud nga tinud-anay nga tinun-an, mahimo kitang tinud-anay nga sumusunod ni Kristo pinaagi sa pagtuman ug pagsunod sa iyahang kabubuton. So nagpasalamat ko sa Ginoo mga igsoon nga bisan pa man ini nga mensahe, dili lang ni mensahe nga alang kaninyo kundi labaw sa tanan mensahe ni alang kanako.
Kay dili gyud usab kalikayan honestly nga usahay muluag gyud ang akong pagtuo. Tungod sa mga pressure nga naa sa kalibutan, nga naa sa palibot. Apan salamat sa grasya sa Ginoo nga iya kong gigunitan, nga nagpabilin ko karon sa inyong atubangan aron pagsangyaw sa iyang mga pulong ug ang kamatuoran nga ing ipadayag diha kaninyo. Mao na ingon mga igsoon, nagpasalamat usab ko kaninyo mga igsoon nga niya mo karong hapuna, niya mo karon aron mamati ning pulong sa Dios ug akong gidasig nga ipabilin ni sa inyong kasing-kasing ug inyong pagapuy-an. Amen. Atong pakpakan atong buhi nga Dios mga igsoon. Magampo ta ato iduko atong mga ulo. Langit ng Amahan, salamat Ginoo sa imong gihatag nga pagpalig-on ka namo. Usa ka mensahe Ginoo Dios nga dili namo kanunay madunggan sa gawas o sa kalibutan. Apan ang mensahe nga katingalahan nga gikan gayod sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Tuguti Amahan nga kini amo gayong ma-apply sa among kinabuhi. Tuguti Amahan nga kini Ginoo Lord God mo'y among gabay sa among paglakaw sa matag adlaw. Kami nagampo Ginoo, ako nagampo Lord. Nga ikaw Ginoo Lord God magapadayon sa paggunit sa tagsa-tagsa kakasing-kasing sa imong katawhan. Ug salamat Ginoo Lord o God nga ikaw ganunay maminaw sa among mga pagampo ug mutubag niini. Akong gituboy sa pagampo Ginoo kining imong mga katawhan nga niya karon dinhi ni imong iglesia. Nga ikaw Ginoo magahatag kanila Ginoo kalinaw sa ilang pangunahuna, kalipay sa ilang kasing-kasing ug ikaw Ginoo magapadayon Ginoo sa pag-umol sa ilang kinabuhi hangtod moabot ang panahon nga sila mahimo gayud nga linto nga tinud-anay gayud nga mga tinun-an diha kanimo Ginoo. Nga sila Ginoo mosunod Ginoo God kun unsa man imong katuyuan nga makita nila si Ginoong Hesus nga dili lalim ang iyang pag-ani sa kalibutan tungod kay dili kini alang sa iyang kaayuhan kundi dili alang sa kaayuhan sa iyang katawhan. Salamat Amahan sa imong mensahe. Nagaampo kami Ginoo ug nagaampo ako Lord nga ikaw gini mo papadangat ini ngadto sa imong mga katawhan bisan pa ang wala dinhi Ginoo nga makadungog sa atong online. Ako nag-ampo Ginoo God nga pinaagi ning maong pulong, pinaagi ning maong pagtulunan. Mao kini mo hikap Ginoo sa ilang kinabuhi. Mao mo hikap sa ilang kasing-kasing aron makabaton sila Ginoo og tiunay gayon nga pagtuo diha kanimo nga sila maghinalig kanimo Ginoo Dios. Salamat Amahan. Salamat sa imong gugma ug grasya. Salamat sa imong kaluoy. Nining hapunon Ginoo God. Ikaw akong pasalamatan og daygon ug himayaon. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen ug amen.